Mayong buntag sa matag usa mga igsoon. O salamat kayo sa tuang mensahe sa awit nga nagkahulugan, Thy Word or Your Word. Thy mo ganay gihimo kay karaan mo ganay siya nga lingwahe dahil gamit sila og old nga English. Kanang sa new English is your. Mura pa na siya sa sa mga Salmo, no? 119, verse 109. O na siya na diha. Thy word or your word is a lamp unto my feet. Dili lamp. Sa akin, malamp ako ni. Lamp na bitaw. Salamat kayo sa Ginoo, labi na nining adlaw nga ato yung gihatagan o pagsaulog ang Bible o ang Biblia. Nanong gisaulog nato ang Biblia? O dili lang na kay ingon nga mao ni ang naaprubahan sa Senado pinaagi ni Manny Pacquiao. Dili lang ko diha tungod kay we are Christian country. No? Nga as a Christian mao ni ang mga usa sa mga gigamit. Disamang ta nakaamgo nga dunay Ginoo. Diha sa Biblia sa pagbasa, pagtuon. Mao nga ang balaang kasulatan mao'y importanteng butang. Dili lang sa iya ang pagka-libro, no? Kay kung nato agi siyang himuon nga libro ra siya, pwede nato ning ilabay, pwede nato ning sunugon, di libro, butang ron ni siya. Pero unsa may nakahatag ni kinabuhi? Ang iya ang mensahe. Ang iya ang mensahe kung kana imuan ang ikinabuhi, mao nay importante. Dili ang iya ang mismo ka physical nga Biblia nga makapaayo og sakit. Manamog, maayo ning sakit. Wala na, kahit na lang ko ano yung Biblia, din mo rin kung itamba. Makahatag o maayo sa tuang kinabuhi. Ilabi na sa tuang inner self, no? Sa tuang mentality o sa tuang spirituality, yung usar mo na siya sa theology. Ang Biblia, mao kini ang buhing pulong. May kagbuhi, meaning to say, naglihok. Naglihok, dunay kahong, nga mamahimong, mabago ang kinabuhi sa katao. Ingon nga mga sumusunod ni Hesus Kristo, daghan ka nato nga magbaton kita og Biblia, no? Sa matag usa nato bisan pa man siya sa tong balay. Aw man nato makit-an nga ato ang Biblia sa balay, Tan-on mo na ko. Tuara na atong hunos, tong subso, uban na gipang kuana. Dayon kadumdum po siyang lola, anakon man ang Bible gud pagdala na dayon maglakaw din. Topoy mga marites ito sa kilid. Na po na yung kadadalag Biblia o. Kuan kayo niya, anak dayon. Oo, itong mga marites sa kilid. No? Daghan ka na to, nagkuan na nagkuan na ng Biblia, pero wala diha sa balay, di pamutang. No? Kung man ay problema. Uban, gibutang diha sa sala, nasa kwarto. Ang uban gani, itapat gini nila ang uban, itapat sa ilang paghigda. Ako di ay ga-apprentice ko sa Usames niya kanang pastoral house di ako man usa. Diha pag ito gibutang atong diha namatay si anhing pero wala diha namatay dito mo to sa ospital si Pastor Takaan. Kuan din nga narabigi kuan diha. Mo to nga tapat-tapat po Bible kaniadto kay apprentice man. Apan ang pangutana mga igsoon, sa pipila ka nato ng mga tuig nga nagdadala ani Biblia. Kumusta? Nagbasa pa ba kita? Dayon sa ato ang gibasa na baka putay natun-an. Ug natun-an na nato ato baka po nang gi-apply sa atong kinabuhi. No? So, mo na nga ang ebanghelyo ni Lucas ato ang makitaan kung unsaon gyud paggamit ang balaang kasulatan kung sa meaning pinaagi diha sa principles or prinsipyo ni Jesus Christ. Ang teksto nagsulti ka nato nga si Jesus usually as a rabbi or magtutudlo dito magina siya sa sinagoga. Siya may ginay magtudlo dito sa to pa Sunday school. Dayon ka na sinagoga, mura na siya og local church ka nato. Dayon ka na Jerusalem, mo diha sila magpista. No, kanang center of worship mo Jerusalem. Then kanang sinagogue, gawas na siya sa Jerusalem. Dito na sila magsimba, magtuon,
Ato na sila mag-eskwela. Eskwelahan gina sinaguga kani adto dili gina sila nga pagsimba lang sama ani dili. Eskwelahan ato na tun-an pagbasa og Hebrew, pagbasa og Greek, mo na sinaguga, pag-interpret og Tanakh or kanang Hebrew scripture dito na sa sinaguga himuon. Mo na si Jesus nga si Jesus ayong pagkabata dito gina sa sinaguga kay ganahan man siya ana. Ug dili lang kay ganahan. Kung sa itong primero nga bersikulo, napuno sa balaang espiritu ang iyaang kinabuhi. Mo nga dito, gibasa ang balaang kasulatan at tubangan sa mga katawhan. No? Nganong siya may nagbasa, tungod kay doon na siya authority sa sinagog nga as a rabbi. No? Gitagaan siya og authority nga pwedeng mabasa. Kay karang sinagog, stricto kay na. Miskin ikaw, ikaw membro ka, di ka pwedeng mabasa kung dili ka i-assign sa mga high priest o high leaders diha sila ang sinagog. Gibasa ni Jesus at tubangan sa daghang katawhan. No? Nagkahulugan kini nga ni bisan kinsa ang pulong sa Dios kanunay nga abli o pwedeng pagkabasahon sa tanan or pwedeng paminawon sa tanan nga walay pili ang maong balaang kasulatan. Kay si Jesus, siyempre, alang man usab sa tanan. Ug kini importante nga atong mahibaluan mga igsoon nga ang pagbasa sa pulong sa Dios dili lang kana kutob diha sa pribado nga dapit. Hinuon alang kini sa tanan nga nanginahanglan ni ining buhing pulong. Mga diha sa panahon ni Jesus, ang paggamit ni ining balaang kasulatan, no, dili pag kinini ang libro ha. Kay kuha naman sa modern naman katong ila kanang sa Hebrew scripture kanang Tanakh, katuran ng about Old Testament. Dili susama kanato nga makaangkon kita niini. Ilaara ng paminawon dito dayon mo na hatagan nila og pag-interpret unsay kahulugan sa ilang gibasa. Yung ana ilang pamaagi sa paggamit sa balaang kasulatan. O sa atong panahon karon, sayo na kaayo. Kay pwede naman nato nga dalon sa balay, magbasa ka. Kung doon na tayo di masabtan, i-search sa Google or ato ta sa pastor or sa ato ang mga church members nga makamao mo interpret og Bible nga linya sa ato ang pagka-protestante. Sayo na kaayo, no? Kay ang matag-usa pwede nang magka-direct access sa Biblia. O ang Bible study sa Discord, kuha na kayo nato, kanang mura og sayo na lang kayo nato. Mga from the time of Jesus until sa itong panahon karon, ang pinaka-importante nga ang pulong is equally alang gayon sa tanan. Kaya ang pulong sa Dios gipakig-ambit alang sa kaayuhan sa matag usa. Kung giila kini nato nga grasya tungod kay ang Biblia diha nagsugod ang atong tinuod nga kinabuhi. Pinaagi ni Jesucristo. No, mag-ingon to ganina diha ta nakaamgo apan ang pangutana niini mga igsoon, ang pagbasa nato sa balaang kasulatan igo na kini aron maangkon nato ang tinuod nga kinabuhi. No, mo na ato ang pangutana. Dili nato kalimtan nga ang balaang kasulatan mo kini ang matin-anon nga dinasig nga saksi sa pagpadayag sa Dios pinaagi kang Jesus Christ. No, matod pa sa itong statement of faith, mao na siya. Sa dihang gibasa ni Jesus ang sinulat gikan ni Prophet Isaiah, kung natuan na siyang tanawon sa Isaiah, naa na siya sa chapter 61, nga nag-ingon, ang Espiritu sa Ginoo ani akan ako. No, mao na gibasa ni Jesus. Ya, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos, gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinugdaog, pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Mga even Jesus Christ, ang iyang pag-approach sa Word of God, dili lang gid kutob sa pagbasa. Dili lang kutob sa pag-memorize. Diha sa maong pulong para ni Jesus, doon na ni siya dako kayong kahulugan. Ingon nga usa ka tahas sa anak sa Dios nga gustong ipaabot ni Jesus nga pagapuy-an sa usa ka tawo ang maong pulong sa Dios.
So unsa man gyud ang gitudlo ni Jesus diha sa mga katawhan human nga iya kining gibasa, kinahanglan nga maipadayag ang maayong balita ngadto sa tanan, ingon nga mao kini ang tahas sa usa ka magtotoo. Pagpadayag sa mensahe sa Dios ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga binihag, ngadto sa mga dinaog-daog, ug dili lang kutob diha, maski na ang tibuok nga pagkatao mamahimong mabag-o. Ug ang maong pagkabag-o mao kini ang gitawag natong kaluwasan. Kana bitaw na usab na ang imong batasan tungod kay nakaamgo ka diha gikan sa pulong sa Ginoo, mao na ang usa sa mga kaluwasan. Sa ato pa mga igsoon, ang balaang kasulatan dili lang ang giya ang kasulatan, kundi mao si Hesukristo ang buhing pulong. No? Hama nato na makita ng buhing pulong. Ato ta nato pangutan-on si John 1:1, no? Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. No? Mao si Hesukristo. Mo nga kita nga mga tao, kung faithful na kita diha sa paggamit sa itong balang kasulatan, makahatag gini siya og kaayuhan sa kinabuhi. Makahatag siya og kaayuhan sa usa ka dapit nga naa bitaw ng pagkadautan, mabag-o gyud. But sad to say, sa to ang panahon karon, gigamit hinuon nato aron pagbugna og division. Gigamit aron panghadlok. Gigamit as reference aron isuporta sa atong pagkamangihinatas-on nga garbo. Wala nato gihibasa ang balang kasulatan uban sa kasing-kasing but gikan sa atong tawhanon nga una-una. Mga alang kanako mga igsoon, walay tinuod nga magtotoo sa Dios nga magagamit sa Biblia aron paghatag og kahadlok sa tanan nga mga katawhan. Kanang moingon nga pagbalik sa Ginoo, questionable na ang pagbalik sa Ginoo sa ka dili malipayon. Na ang linog, sunog, sa nang porma ng ginaingon nga kay kung atong balikan ang panglantaw og gitudlo ni Jesus, ang Word of God di ay gigamit aron ipahibalo nga ang tanan nga katawhan luwason sa Ginoo. No? Kung may tagluwason, meaning to say, naa ang assurance, naa ang malipayon, naa ang walay problema, walay kasakit, walay kamatayon. Kung sa katapusan nga pagbasa ni Jesus, katong miingon siya nga natuman karong adlaw kining mahina sa kasulatan sumala sa inyong nadungog. Kung atong sabton ang division sa maong pagkasulat ni Lucas, mao ni ang pinaka-climax diha sa maong gisulat ni Lucas. Kanang pag-ingon niya og natuman karong adlaw. Makahatag kini og katingala, makahatag kini og kanabang magpanghuna-huna ang mga tawo, makakurat kini alang sa mga tawo nga wala mahibalo sa kahulugan sa pag-anhi sa Dios sa kalibutan. Kay ang phrase nga natuman na or natuman karong adlaw mo kini ang pagpadayag sa gingharian sa Dios nga naabot na. Meaning ang gingharian sa Dios nagsugod na, dili na kinahanglan nga paabuton. Ang pulong sa Dios wala lang nagpundo ingon nga mga letra diha sa libro, apan ang pulong nahimong usa ka tawo. O baliko na to, no? Mo kini ang interpretation ni John. Mo nga alang sa tuang pagsaulog sa Bible Sunday, atong gikalipay kung atong gipasalamatan. Kay anaa ang atong buhi nga Dios nagpadayag sa kanunay diha sa matag teksto sa Biblia. Nagpadayag ang Dios sa matag pages, sa matag verses, ug sa matag story sa Biblia. Ang Dios always nga nagpadayag diha. Ang pagbasa nato sa balang kasulatan kinahanglan naa usab
ang pag-action o ang pagbuhat niya na, no? Kay aron mamahimo siyang buhi sa atong panahon karon. Kay useless ra man gud kayo nang human tagbasa rin ato ang nasabtan. Okay. Mura tagaran, wala na kayo, no? Nya ato ang unaw-naon nga katong giingon ni Jesus nga natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan. Unsa man ni kahulugan sa ato ang pagkakita, pagkakristohanon. Pasabot nga mao kini ang pagpadayon sa pagsangyaw sa misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Lakip na ang iyang mga mensahe. So meaning to say, kanang ato ang mga Biblia diha sa balay, di pa nila igo bisan og ibutang nato na anang ato higdanan. Dili lang giday siya igo nga ato lang na ibutang atong hunos, butang anang sala, dili lang din na siya igo ana na no. Dili lang tama diha sa pagbitbit nato, no. Dayon wala nato ang ato ang pag-act sa mga gustong ipaabot diha sa Ginoo. Dili igo ang ato ang pagbaton og usa ka Biblia kun ang ato ang kaugalingon kana bang magpakahilom lang ta bisan og dunay mga dautan nga nahimo sa tuang palibot, magpakahilom lang ta, no? Dili lang naigo anong naa. Kabantay ko sa Facebook diha sa especially sa conference Negros conference sa pagbutog yun sa issue sa corruption sa flood control. Gahimo ang mga church denominations o prayer rally nga dunay nagdala og Biblia, dunay nagdala og lampara. No? Una ang Biblia, una ang cross, Biblia ug lampara. Nagsimbolo nga ang kagustuhan sa Ginoo dili siya dili gusto ang Ginoo nga dunay dautan nga mahitabo sa ato ang palibot. Ang balaang kasulatan nagapahinumdum kanato sa unsay tahas sa usa ka tawo. No? Mga dili lang igo ang ato ang pag-memorize ng mga daghang mga verses, pag-memorize ng mga nindot yung verses, no? Actually wala problema ana, no? Wala ni problema. Apan dili lang kutob diha nga mag-memorize ta og daghan nga Biblia apan ang ato ang relasyon sa ato ang pamilya, ang ato ang relasyon diha sa katilingban, wala tay pakialam. Atong gisaulog ang Bible Sunday. Dili ang iya ang pagkalibro kundi ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nga mao'y atong nahibaluan gikan sa Biblia. Mga igsoon nini nga pagsimba nato atong kitang tanan gipahinumduman, no? Isip mga katawhan ni Hesukristo nga nagpaton ining balaang kasulatan. Nga naa pa ba nato ang kadasig sa pagbasa? Naa pa ba nato ang kauhaw aron sabton ang ato ang gibasa diha sa balaang kasulatan sama kang gihimo ni Jesus? O gitugutan pa ba nato nga ang pulong sa Dios mao'y mulihok sa ato ang mga kinabuhi? Hinaot nga diha sa ato ang pagsaulog sa Bible Sunday, diha usab nato batunan ug diha usab nato bag-ohon ang ato ang mga tinguha aron ato ang hatagan ug dakong bili ang balaang kasulatan. Ingon nga mao'y sukdanan sa ato ang pagkinabuhi, sa ato ang pagpuyo nining kalibutan aron atong himayaon ang Dios pinaagi kang Kristo ang manluluwas. Sa ngalan ng Samahan sa Anak ng Espiritu Santo. Amen.